R. Broadcasting live from Binay, Negros Oriental. This is Power 102.1 DYRY-RFM. Left speaker. Check. Right speaker. Check. Mic. Check. Banging beats. Check. Here we go. R. Sa RFM, mo'y magiging kumpleto. Sa RFM, atras bahala sa'yo. Sa RFM, magiging maaasahan. Ang friends of music ang Ang friends of music ang Ang friends of music ang our lives, RFM. R. Ang musunod ng programa dinhi sa Power 102.1 DYRY-RFM. Usa ka binayran ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga gipadayag ug mga gihisgutang mga isyu. Iya lamang sa mga magsisibya. Walay labot ang kumpanya ug mga tagdumala niining maong sibyanan. Tugang niini ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga pinulungan sa mga dinapit, mga sumasalmot or mga reactors pinaagi sa telepono, cellphone or social networking. Ning maong programa dili iya sa mga magsisibya ug sa tagdumala nining maong sibyanan. Power 102.1 DYRY-RFM. Ang atong oras alas 6:02 sa sayong kagabhion. The desert and the wilderness is right where you may be. In the land and home of jackals and the prowling enemy. Be strong, my child, and do not fear, for God will come your way. Down the highway of His holiness you cannot go astray. On the highway of holiness the lame will walk, the blind will see, the deaf will hear, the dumb will shout, the fearful will be free. Whoever walks this road by faith will never go astray. The highway of His holiness will lead to better days. Amen, mayo ga malipayon na usab nga sayo sa kagabhion sa atong tanan diha nga mga kaigsunan, mga suking tigpaminawan nga nagapaabot usab dining maong oras matag Huwebes alas 6 ngadto sa alas 8. Kumusta namong tanan diha mga igsoon? Welcome na usab sa ato ang katapusang hunat sa ato ang bulan sa Oktubre. Din niining maong katapusang Huwebes ato gining nakaprogram na din doon na tayo pinasahi nga mga pagpakigkaoban kaninyo pinagi sa ato ang pagdawat sa inyohang mga greetings and sa mga song requests, and at the same time kung doon na may swertihon makadawat sab sila og load 50 pesos and doon na pay usa diha nga labaw pa sa 50 pesos nga mahimong ikahatag nato maigsoon agi og kalipay o pagpalipay usab tungod sa inyohang makugihong pagsunod sa atong programa. Amen. So, salamat sa Ginoo maigsoon. Diin maong pizza. Hallelujah. Padayon na sabtang mag-uban sa programang Ang Dalan sa Pagkabalaan. Okay. Gusto mamanyagit niya itong mga bata ang kauban diri. Hallelujah. So, salamat sa Diyos maigsoon. Nag-uban na sabta. Amen. Welcome. Yes. And the ransom of the Lord shall return. Amen. So, walag to nga to ang kamot diri.
Praise God. So, salamat sa Dios, Maigsoon. Dili tapol ang pagpasalamat sa ato ang langit ng Amahan. Amen sa iyang paghatag natog malinang pusong bulan sa Oktobre, pagsugod og hangtod karon. Amen, katapusan na gud ni natong pagpanagoban mga igsoon. So, daghan kayo tagangang hisgutan karon. Labi na ang pagbasa sa inyong mga greetings and ug doon na pa'y uban pa nato ang aming buhaton pero sa dili pa ta magapadayon sa unahan. Sama sa nandan may igsoon nagato ang mga pagyukbo sa tong langit ng Amahan. Di gina pwede mahikalimtan. Tungod kay pinaagi niya maigsoon amoy hinungdan ka na nga kita nahimong nakaabot bisan pa nining maong pizza igsoon. Nagato nga gipasalamatan ang Dios sa iyang kanunay. Amen nga pag supply sa tanan natong pagpahinanglan labi na sa atong magkinabuhi. Yes. So sa dili pa maigsoon doon na tayo upat daron ka mga kaubanan o atong gihangyo ni usa natong batan-ong kauban si Pastor Arnel. Siya may mag-lead sa ato ang opening prayer sa ato ang pagpanag-uban karon niining katapusan Huwebes. Pastor Arnel sa ato opening prayer. Praise God, hallelujah, pasalamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Ginoong Dios nga labing gamhanan, Yes. kalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa tanan, na angkon sa kinabuhi. Salamat sa proteksyon. Salamat sa mga ipang lawas. Yes. Salamat Ginoo sa imong paghatag sa makanunayon sa among mga panginahanglan sa matag adlaw. Yes, God. Bisan pa man Ginoo nini maong oras karon sa iyo sa kahaponon. Hallelujah. Salamat mo sa Ginoo sa kay-kayunan. Nimong gihatag sa matag usa namo ka kinabuhi. Yes. Sa Ginoo makabuhat kami. Nini maong bulatuna Yes, makapatayog kami. God. Nini maong bulatuna Ginoo nga kinsa among gituohan nga sa ulahing mga adlaw may maghatod namo sa kabulahanan sa matag usa namo ka kinabuhi. Tabangi og gihay kami sa kanunay Ginoo nga among kinabuhi. Mahimong magbuhat kanunay sa mga bulaton. Bisan pa man ini nga programa karon. Kinsa Ginoo. Praise God, idumala usab sa mga sa kalagad sa Ginoo ni Pastor Wilbert Ginoo pabor Dios. Yes, that's right. Para panalangin sa kinabuhi. Padayon kay Ginoo nga makatabang nga giya. Kinsa Ginoo ini maong programa. Mahimo usab na mga katawhan. Yes. Sa imong gisaad. That's right. Tanan karon Ginoo nga naminaw kung nag-ampo kanimo nga ikaw ang Dios mga panalangin sa man Ginoo nga ginahambing karon sa mga katawhan naman sa mga balatian mga problema mga turuyahon Yes nangalagad kanimo Ginoo ako nag-ampo kanimo imong duawon sa mga presensya Amen. tugot Ginoo makapaton sab kami og kadasig kusog Ginoo kalipay Praise sa kalagad God. kanimo Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. That's right. wala kami mahimo sa mga ugalingon Yes. tabang Hallelujah. Ginoo sa giyahe ug tabangi kami sa kanunay Yes. sa among kinabuhi Ginoo Hallelujah. ikaw may mapataas ikaw Ginoo may mauna sa among kinabuhi Yes. salamat sa tanan imong oras Ginoo ang pinisalit tugyan di sa mga gamhanan ngalan ni Jesus amen Amen. Hallelujah. Diyos nga balaan og labing gamhanan, daygon himayaon ang imong pangalan. Ikaw ang magbubuhat sa kalibutan, hari ka sa kanasuran. Alagaran ka sa tanan, higugmaon ka o Jesus. Diyos nga balaan. Amen. Sa ngalan sa ato ang station CEO, Honorable Bernie Ruiz, sa atong station manager Ma'am Linda, assistant station manager Sir Jeff Franz, sa ato ang Ruiz Brothers, and sa ato sa DI Technical Department Heads, Sir Paul Ryan Ruiz. Ruiz Brothers, ladies and staff sa atong Sibianan, inyo nga mga kaigsunan under the banner of Michael G. Negros, Pastor Wilbert Gundao Babor, Pastor Perfecto Sanoy. Pastor Arnel Gadosale Brad Gonzaga. Amen. Pakiguban kami kaninyo maigsoon sulod sa duha ka takna sa pinasahi nga Huwebes maigsoon sa atong programang Ang Dalan sa Pagkabalaan
nga dinhi lamang nato na madunggan sa atong nag-unag patas balansing Sibianan kana way lain ang atong Power 102.1 DYRY RFM basta RFM ayos na ayos. Amen. Amen. O sa ngalan usab sa atong kinatibok ang puwersa sa MAC LGC Philippines sa pagpanguna kini ni Bishop Bernie Mendoza uban sa atong mga missionaries, Pastor Charles Drew sa United States of America, and sa May Brazil si Bishop Raul Alviar Sr. o sa tanan natong mga kaubanan. Amen. Sa ato ang Luzon, Visayas og Mindanao, MAC LGC team. Mapasalamaton mi sa makanunayon yung pagsubaybay sa atong programang ang dalan sa pagkabalaan. Amen. Gikan pa niya itong 2016 hangtod karon sa walay puas nga pag panalangin sa Dios kanato o sa support usab sa atong maigsoon. Amen. Nakasurvive ta. Amen. Hangtod ni ining mga pitsaha karon. Amen. Praise God. Oga sa ngalan usab sa ato ang kinatibok ang puwersa sa Negros MAC LGC team. Amen. Ato nga kumusta ang ato ang mga kaigsunan ug gipasalamatan ang tanan natong mga church mga local churches dinhi sa Negros Island. Amen. Diha sa may North Poblacion Church na diha ang ato ang main church sa MAC LGC Negros. Og headed ka na sa inyong ubos nga igsoon nga nagtingog karon. So daghan na Pastor Sanoy ang nakaabot diha sa ato ang simbahan tungod sa ilahang pagpaminaw sa ato ang programa o sa pagsubaybay nila o sa pagsunod pod sa mga skits kung diin dapita. So ang ato ang MAC LGC Negros nagapanuka diha sa ato ang North Poblacion. Madto ka sa Norso Maigsoon mo na atong landmark diri. Then sayon kaya natong tultulon labi pa kon makabot kag Norso sa di pa ka mo liko dapit sa ubos sa main gate sa ato ang Norso campus. Amen. Nadapit sa wala doon na tayo iglesia diha Maigsoon, lingi lang kadapit sa wala. Praise God, di mo makita diha ang ato ang main church sa MAC LGC Negros and headed na sa inyo ang ubos ng igsoon. O gato sab nga mga pagpasalamat sa atong tanan nga mga kaigsoonan diha sa inyo usab mga igsoon nga walay hunong nga pag suporta sa ato ang ministry. Amen. Salamat sa Dios niya ng tanan sa ato ang LE Department, Means Department, Youth Department. Salamat ninyong tanan sa inyong pag alalay usab diin ang bulwaton sa Ginoo nga ato ang ginadumala mahimong dili usab kini mapasagdan. Amen. Labi na ang mga pagpanginahanglan nga makaya rasab na ato igsoon. Salamat ninyong tanan sa ato ang North Poblacion Church. O gikan sa atong North Poblacion Church o sa una nga panahon Barangay Old Namangka ay duha gina nga to adiha pero murag gisakop gyud sa North Poblacion. Okay? So pwede sad Barangay Old Namangka. Duha nga to ang address diha Mangsoon. And bisan sa ato ang mga credentials, mga papers nato naka-address sa Old Namangka. Salamat usab sa ato ang Barangay Kapitan, Barangay Captain Honorable Rolando Baldomar. Siya may ato ang nahimong tatay diha sa ato ang area diha na ata diha na located igsoon. So gikan diha ato ang gitimbaya ang atong mga igsoon dito sa may Kapipines. Kumusta mong tanan sa pagpanguna usab na sa Family Francisco, Pastor Danilo Bastibok Pamilya. Salamat ninyo igsoon sa inyong padayon nga pag suporta, amen, o pag paluyo kanunay bisan pa sa atong mga nasugdan nga mga obligasyon. Salamat ninyong tanan taga Kapipines Church. O gikas Kapipines atong gitimbaya pod tanan natong maigsoon dito sa may Small Samak, headed by Pastor Eleanor Gagente uban sa pamilya o sa tanang mga church members diha. Salamat usab ninyo igsoon. Amen sa inyo nga pag paluyo usab sa atong programa gikan pas pagsugod. Salamat kaayo sa Ginoo ni anang tanan. Praise God. Hallelujah.
O gikan dito sa may small samak ato ang tanawon iliyon usab nato ang atong Kabudlisan Church from Pinayon-an. Namalhin sila diri sa may Kabudlisan. Og hidad na ni Pastor Michael Bartolome. Amen. Og nalipay ta maigsoon sa ato ang mga nadunggan. Salamat sa atong mga taga Kabudlisan Church sa inyong padayon nga pag paluyo usab. Amen sa ato ang programa gikan sa pagsugod and hangtod karon ato makita maigsoon ang inyong panikamot usab. Salamat sa atong host pastor diha sa inyo hapon nga mapadayonon nga pag-back up igsoon sa atong programa. Og sige pa ta makalimot no diha tuod sa may Kabudlisan maayo nga pagpaminaw. Dili nakakuyog karon si Pastor Michael tungod kay ubay-ubay naman sad mi. Ato lang gi priority bisan pa nga atong mag-igsonan gikan sa Upper Carolan. Yes. Layo kayo nya sayang po kayo dili maka pakiguban nato din sa kahanginan. So diha sa may Kabudlisan niadtong nakalabayng Martis ato nga na-meet ang ato ang mga kaigsonan doon na tayo wedding ceremony. And belated happy wedding sa ato ang bag-ong family Dolingoy diha sa kinabuhi ni Brother Junard and Sister Melanie, bag-ong Dolingoy family. Mayo nga pagpaminaw ninyo diha ang tanan, Brother Carlito, Brother family Balasabas diha o family Dolingoy. Salamat sa inyohang pag-asikaso sab. Salamat naging kaparta sa inyohang kaminyoon, Brother Junard and Sister Melanie. So ato pong nahimamat diha no ang ato ang mga suking tigpaminawan. Ayun sila Pastor, greet me yun ya pasensya kay wa ko kailan ninyo Pastor Michael datoy nakaila. Yawa man siya kakuyog pero salamat kaayo di ang atong Kabudlisan area. Dunay daghan dihang mga nagsubaybay no sa atong programa. Gikan sa ato ang UCCP Church dira no sa may Kabudlisan no sa ako ang mga igagaw diha no sa may panimalay ni Dok pa to Minggito. Praise God. Basta kay mga Minggito family diha mayo nga pagpaminaw and nakalimot na ko sa uban diha. Basta kay daghan kayo dieng nagsubaybay dira sa may Kabudlisan. Salamat ninyo ha sa inyong pagsunod kanunay. Kanya mas maayo text na lang mo o si Sister Risa Veliog nakaila paki-send na lang ta kay murag Sister Risa mo yato ang nailhan diha. Velio family mayo nga pagpaminaw. So katong naa dira nga nagsunod nagsubaybay paki mention na lang pag-send na lang og message sa atong Kabudlisan nga mga friends sa Facebook, may mga direct contact. Yan para ato sila matimbaya. Kaya nindot ba apod nga natay ma-mention nga mga kaigsunan nga mahigugmaon di ay nagsunod sa atong programa. Amen. Salamat ninyo taga Kabudlisan. Na-meet up na sab nato si Brother Yuning Minggito. Okay. So sa ato asab nga tanan diha no natay PEGC Church. And doon ay duha ka mga iglesia diha pod kisikbit sa ato ang mga LGC Church. Salamat ninyong tanan. Nindot salamat sa nindot nato nga paghibalganay sa ato ang pagkita no nindot kayo nga doon tayo uban nga mga apostolic group din walay mga babag ang ilang mga pagtinagdanay. Walay babag, walay kapin, walay kulang ang ilang pagtagad. Amen, mga sports-minded. Praise God. Pastor J.R. Aligato and si Pastor Rinald kalimot ko sa apelyido. Amen. Usas mga maninoy gikan sa Bacolod City nakita nato migsoon and nalipay ta sa pinasahi nga adlaw din nakita nato ang ato ang mga kaigsuonan nga mga kauban pod nga moadto ay sa saad sa Ginoo. Amen. Hallelujah. O gagikan sa may Kabudlisan atong angaton ang kandagbas na diri si Pastor Arnel karon. Amen. Kumusta mo diyan tanan? Kumusta sila dito Pastor Arnel? Okay gihapon no? Mas mayo kaysa kahapon. So naa diri maigsoon kumusta ta natong taga Kandagbas Church? Naa diri ang ato ang pastor karon. Og salamat sa inyo sa mapadayon ng pagpaluyo.
And sa ato usab nga Suok Church, di na diha si Pastor Dan de Lucerna. Aban sa mga kapamilya po diha nga mainiton, malaho tayong nagsuporta sa ato ang radio broadcast bisan sa amo ang akong ugangan, Mama Rebecca. Amen. Salamat usab. Mayong nga pagpaminaw, mayong gabi diha karon sa may Suok. Amen. Nga kinsa naminaw gyud ron, iya kinang ipakusgan iyang gamayng radyo diha. Amen. Kanya kusog ba kayo mo tingog ng gamayng radyo? Amen. Hallelujah. So mayo nga pagpaminaw ninyo diyang tanan sa may Suok. Ayan sa Mabato. Daghang tag mga listener diha sa may Mabato. Na di lang sila maka-send og message tingali tungod kay kulang ang signal sa cellphone. Pero nasayod ta diha sa may proper Mabato, daghang nagsubaybay sa atong programa sa baluarte diha ni Pia Horsba, ha? Ato ang usa sa mga nailhan diha dapita. So, mayo nga pagpaminaw diha sa Suok and sa may Barangay Mabato, sa atong barangay captain diha, Honorable Captain Felipe Caldera, unditan sayop sa angga nga Kaloy. Mayo nga pagpaminaw ninyo dihang tanan. Og gikan dito sa may Suok, atong tadlason po diri sa may Luyong Bahin na diri si Pastor Sanoy. Yes. Amen. Sa ato ang bagong open dito diha sa Panimalay ni Brother Pablo Gonzaga. Nas lang duha karon diri. Unya nalipay ta maigsoon kay niadtong nakalabay nga Biyernes. Amen. After sa ato ang program diri, Huwebes sa gabi pagka Biyernes niadto ta og sa tong sitio, Pastor? Sityo ni Asan. Sitio Gilayasan? Ni Asan. Oh. Sitio ni Asan. Yes. Ni Asan. Kang Asan din na sa una? Ni Asan. Sitio ni Asan. Mayong nga pagpaminaw di ay diha, no? Nakadawat ta og birthday invitation. Pero dili nato na hibaw-an din ang nag-invite ato di ay ako orang iyaan. Amen. Praise God. Mayong nga pagpaminaw diha sa Panimalay ni Dailina Minggeto Sanoy. Kaya ang bana di ay ni Dailina sa una Sanoy manghod ni mo Pastor. Magulang ni Pastor Perfecto Sanoy. So kusog di ay ta didto karon. So mayong pagpaminaw diha no sa Panimalay ni Dailina Minggito Sanoy. Manghod ni Brother Nando. Yes. Magulang. Manghod ni Brother Nando Minggito nga ato ang usas mga elders sa Kapipinis Church. Ayo nga pagpaminaw ninyo hintahan og usa-usa po niya kay igsoon diha si Day Wilinya. Yes. So na apelyido Day Wilinya Pastor? Limako. Limako. So na po unom ko. Kaya na may lima. Napoy usako, duhako. Mabuti lima ko. Okay. Mayong pagpaminaw diha sa may Upper Carolan. Ato ang kapitan diha, barangay kapitan, Honorable Osias Teves. Yes. Sa mga young people sa unang panahon, singer ni. Atong kapitan, di ni makontintog di kawit. Hallelujah. So mayong pagpaminaw no, diha labi na sa tong mga konsyel diha. Si Konsyel Marlon sa apelyido niya. Nelias. Sige, ulatan na lang na ninyo diha kay naa diri si Pastor Sanoy nga mo'y nakailag yun ninyo. Yes. Si Brother Pablo diri. So sa ato ang mga natay barangay Tano dito po nga matud pa niya Pastor, wa jogoy laing paminawon. Yes. Ang gamiton kining ako ang service nga radio panahog mag-duty ko kay Huwebes man pud ang duty. Yes. Hallelujah. Naman sila yung mga handheld radio nga gamit. So mo lang gamiton pagpaminaw. So mayong pagpaminaw diha sa usas mga barangay tanod nato, Brother Julito. Yes. Okay. Sige, si Pastor Sandoy kay nakailag ni siya tanan diha. So salamat ninyong tanan diha sa may Talanyog. Sa tanan dihang mga igsoon, si Pastor Sanoy may nahibalog kinsay nagpaminawan sa atong programa. Salamat ninyo igsoon. Amen. So ayan aron i-mentionar. Og mao na ato ang bagong extension. Gisugdan na og hawa nila dito ang ato ang lote. Amen. Gisprehan ako no to ni Brother Pablo para muhawan dayon. Amen. Di na ganot-ganutan. Salamat di ay ni Pastor Eddie Indonelia to. Naminaw po siya karon. Siya mo itagyas lote diin. Salamat sa iyang favor nga iyang gihatag sa maong kantidad. Okay? So gikan diya sa may Talanyog. Paimos na lang ginato ning atong oras kaya ang atong oras may igsoon karong Huwebes na talana na gud ning para gyud mga
pagtimbaya o pag dawat og mga song request. Amen, og sa inyo usab nga mga greetings. So gikan dito ato ang tuon ang atong nursery bantayan. Amen. Sa pagpanguna na ato ang batan-ong Pastor Marvin Ejercito. Saldora Ejercito. May pagpaminaw diha Saldora family, Ejercito family sa may Baras, Tamugong ug bisan dito sa may bantayan sa atong extension usab dito. So hopefully nga karon sad bulan Brother Pilimon naminaw tingali siya karon, siya may ato ang tatay nato diha sa ato ang iglesia sa may Nursery Bantayan, tatay sa mga kanang gitawag og Saldora. Amen. So karong sad bulan Nobyembre ato na nang maaptan. So wala ta kadawat pod og feedback kung pwede na ba natong aptan kay murag pagikan magud nato atong sambulan Pastor Arnel di pa man pwedeng aptan. Amen. So bason makadawat ta og feedback diha nga pwede nang aptan pero sigurado ko karong November maaptan na nato. Okay? Yes. So doon na yung mga partial blessings nga punan ni Pastor Arnel, punan ni Pastor Michael, o punan pag kinsa pa mo puno. So, ang porsa sa mga LJC Megzoon, so God be the glory, nagsalig yun mi sa Ginoo, wala may taong gisaligan, gawas nga diha sa pagtinabangay, pinaagi sa mga panalangin nga gipiyal sa Dios namo igsoon mo na hinungdan nga doon ay mga kasimbahan na nagpanindog. Amen. Okay? Amen. So di ta nakadepende Amerikano igsoon. Isa yung nasuya. Ta salamat man po na Amerikano may igsoon pero pinakauna natong mga gisandigan mao ang Dios. Ang Biblia nag-ingon tinunglo ng tao magsalig og tao. Hallelujah. Dili ta makapatindog og way Amerikano. Yes, sir. Amen. So, kita diri nanindog na tungod kay naay Dios. Yes. Bahalag simple lang gud nga mga simbahan. Hallelujah. Amen. Basta kay praise God nakasalig sa Dios. Amen. Ato adiri mga temporaryo ra man guna. Pasalamat tag og matiles, pasalamat ta og maunsa ma-develop ang atong mga simbahan. Pero naghulat man gyud taan ang simbahan igsoon nga wala gyud pagkadunot. Amen. Bagong langit, bagong yuta. Yes. Dito padayon ang pagdaig nga wala nay putol-putol. Amen. Amen. So salamat na lang doon na tay temporaryong mapasilungan. Yes. Nga bahalag ordinaryong tan-awon sa tao, pero kahit kinasing-kasing man po ng ginabuhat para sa kahimayaan sa Dios, sa tao ordinaryo, pero Dios Ginoo, amen, special na para niya. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. So, gikan dito sa may bantayan, ato ang tabukon diri sa may banban. Kumusta na mo diyang tanan? House na sa ato ang Pastor Conrado, ang atong usas mga senior pastor. Kumusta mo diyang tanan? Praise God. O naibot sa kong nahuna nga samtang atong nahisgutan ang banban. Praise God. Ato sang isukit basin ma-review ra nato ni atong announcement karon. Amen. Ya ugma puhon katapusang Biyernes. Yes. Amen sa ato ang bulan sa Oktubre. So bilang Mac LGC team ang ato ang meeting and seminars dito nato nahimuon sa may Shaton, Kabangkalan. So salamat sa ato ang mga igsoong na diri karon, advance sila nga ni Ari. Okay puhon if possible kung walay kakulian mahimong karong kaadlawon pohon tugod sa Ginoo makagikan ta para sa to ang pagtambong and back and forth within that day niya na lang adlaw igsoon ugma pohon back and forth nato Pastor Arnel ang ato ang Shaton pohon. Salamat sa mga backup prayers atong maigsoon nga panalipdan ra pud sa atong pagbiyahe. Praise the So, Lord. atong gitawagan tong uban diha Pastor Elioner. Basta naminaw ka karon. Ato tag Shaton ugma. Kung pwede karon pa lang mas maayo nga mobiyahe na ka padulong diri aron nga magkakuyogay ta karong kadlawon pohon. Pastor Sermal naminaw sila diha ron. Praise God. Ato lang considered si Pastor Conrado tungod sa sitwasyon niya ug tungod pod sa nagod siya giingon niya di na siya kasugakod kunog sakyanay og lagyo na. Praise the Lord. Salamat lang na si Pastor Sanoy nga makasugakod og sakyanay bisag layo. No, dito siya bakong. Thank you, God. Hallelujah. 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 So ugmapon ha. Sa ato ang mga Mac LGC team diha. Ka-team na to. Praise God. Mo na ato ang setup ugmapon. So Amen. tugo sa Ginoo karong basta kay sayo ta pohon magagikan
Amen. Nya, alang sa mga gustong mo sabay, Pastor Marvin diha, naminaw. Praise the Lord. Pwede pa, biyahe ka karon para sabay ta karong adlawon pohon. Praise God. Hallelujah. Okay? Yes. So, gikan sa may banban, ato ang ating bayaon, ang atong mga kaigsunan dito sa may kanang naasog. Amen. Yes. Yes, God. Sa ato ang family Romano. Amen. Ayong pagpaminaw, family Zamora diha. Amen. Sa tabang sa Dios, nakaabot gyud pod sila sa ato ang kanang Bakong Church. Yes. Sa Praise tambong God. sila dito. Salamat teras mga pamaagi. Amen. Basta mo salig ra ta sa Ginoo. Praise God. Sigurado makaabot ra gyud ta bisan sa kawalad-on, makaabot ra ta bisan sa kalayo. Basta may pagsalig ta sa Ginoo. Yes. Amen. Praise God. Hallelujah. O gagikan dito sa may naasog ato ang atuon ang atong maigsoon sa may Bakong diin gipanguluhan ka ni Pastor Jerel Amado sa Amen. tanatong mga kaigsunan di sa may Bakong Church. Amen. Salamat sa inyong malampuson usab nga panaghiusa nga amo ang nasaksihan ug among giduyugan ni adtong nakalabayng Sabado Petsa 22 sa ilahang church anniversary and birthday celebration Yes. sa atong host pastor dito. So salamat sa ato ang Bakong Church sa ilahang malahutayon usab nga pagpangalaga Dios Ginoo. Amen. O atong nakita ang ilahang ikaunom na mga igsoon. Gikan Yes. sa pagsugod, historical pod ang atong Bakong Church. Salamat nga hangtod karon padayon ang Dios nagpanalangin usab. Amen. So gikan didto ato ang Kabangkalan Tayak Shaton. Amen. Ato ang venue ug mapuhon. Oh, itugod sa Dios makabot ta dito sa may Kabangkalan Tayak Shaton sa Gita Gita Tayak Shaton and sa Tubod mayong pagpaminaw kung naminaw sila karon turo live sa ato ang Facebook. Praise God unya ato sila nga gikomusta o gitimbaya nga mayong pagpaminaw, mayong pagtan-aw og puhon makita-kita ta og mapuhon diya sa may Kabangkalan Tayak Shaton. Amen. Hallelujah, pagkadalian sa oras maigso no. So dunay upat nato ka mga kaigsunan diri karon. Ato sa silang hatagan og panahon maigsoon sa angay nilang pagatimbayaon. Pastor Sanoy, murag ubay-ubay gani imuha dihang timbayaon. Basing mahiobsan ka ha, siguro ang imo silang mag-great karon kay saong ikaw mo gyud nakaila og kinsa sila. Hallelujah. Pastor Sanoy sa ato ang oras pastor. Kay daghang salamat pastor dining akong pabor din alang sa pag-greetings sa tanan nga mga nagapaminaw karon labi na diha sa sitio Nabalian nahon ako sa panimalay nagapabilin karon akong ini inyong mga asawa Sir Vilma Sanoy o sa tulo ka mga kabataan nga nagkaroon diha si Rapel Sanoy kamudiya dong si Ma'am Caroline Sanoy Sanoy naman gina siya si Dong Ray nagkaroon diha nagapaminaw kamo niya inigiron gipabulyuman ang radyo. Praise God, hallelujah. Inaot nga na kamo sa maayong kahimtang. Praise God, hallelujah. O ako sabi ay nga igreet usab ang amo ang nakasikbit kaayo, nakasilingan ang kaayo do na kaayo sa panimalay nga bag-o gabi nga nag-usa kami sa panihapon. Nagduyog kami tungod kay usa mapod nga ilaming giinbitar kung pangumangkon diha si Sir Torib Jaime sa imuhang kauban sa kinabuhi Emily o sa inyong usa ka anak o sa animo nga mga pamilya Jaime o pamilya Kamanso ni Sir Brad Erning, ni Sir Jolita o gako sab di ay nga i-greet ang tanan nga mga barangay officials headed by Honorable C.S. Tibis sa imo tanan nga magkagawad di nagyo mahigawad sa Dong Marlon nakaminaw karon diha Dong Marlon Milias uban sa imong panimalay kay mga kabataan uban sa kong igsuon diha Mr. Lourdes Sanoy o sa kusab nga manghod si Brother Walito Sanoy o sa imong kapikas kinabuhi Mr. Amalia
naminaw ka mo karon diha uban sa tanan nga mga kabataan, hinaot nga makapinig kita sa atong pagpaminaw. Pinaagi sa mga alawiton ato sa mga bati. Yung pinaagi sa mga alawiton, mabilis usabta. Tungod kay diha doon na po tayo makutlo nga mga mensahe sa mga alawiton. So akong gikrit ang sitio ni Asan, sitio ang mga ang barangay official di ay no, si Secretary Katso karon nakaminaw ka, si Treasurers, ako ang isuon sa akong first chicken cousin Lucindo, Bobby Lucindo. O sa tanan lang nga mga barangay kagawad, secretary o treasurers, o sa tanan nga mga empleyado sa barangay sa Karulan, inaot nga padayon kamo sa pagpaminaw. Nini nga programa ang dalan sa pagkabalaan. O sa sitio ni Asan, naminsan na nato ni Pastor ganiha sa akong isuon Sterlina Sanoy. O sa tibok niya nga panimalay, labi na sa nag-birthday celebrants na itong Pizza 21. Hallelujah. Di ko masayop. Pizza 21. Itong adlaw nga Bernis, no? O sa tanan di ay nga mga mingtambong nato nga mga kaigsunan gikan sa kaugpungan sa grupo sa Baptist. Salamat kayo sa inyo nga pag-atin sa Barangay Kagawad. Diya po to si Kagawad Dong Pipito Mides. Hallelujah. O sayang magulang nga usa sa Barangay Police sa Jolita Mides sa tibok Panimalay. Nagapaminaw kamo karon diha tungod kay naagdugoon ro man ng inyong nga balay. Padakado ko alang nang ning inyong radyo, no? Karon jud nga maklaro kaayo. Hallelujah. O gidapit sa Talanyog di ay. Ano sa Panimalay sa ako ang anak niya si Matt Sanoy, si Jesus Sanoy, sila ka mga kabataan og ni pamilya Tanilon, ni pare Gaspar Tanilon sa imong Panimalay. O sa Panimalay ni Don Jolito Tanilon, sa Panimalay ni Dong Marlon Bilanggoy, sa imong Panimalay, sa Panimalay ni Aison Rudy Anastasion, o sa Panimalay usab, hallelujah, ni Gamay Gomira. Kamong tanan diha nga nagapaminaw karon nga naay radyo sa mga pamilya Tagamulila, sa mga pamilya Iladyo, sa mga pamilya Sanoy, sa mga pamilya Muhares, mga pamilya Martinez. Tanan kamo nga naay mga FM. Nagatuwa ko nga kamo karon naga-open sa inyong mga radyo. Hallelujah. So akong i-greet kamo tanan itibok barangay sakop sa Barangay Karulan og diha ako to pastor. Amen. Okay, so mo to mga igsoon ang ato ang Pastor Sanoy dito sa may Upper Carolan nga side. Kauban usab niya mga igsoon ang usas mga alagad po sa Ginoo si Elder Pablo. Amen niya magwali ta mga igsoon niya mga sulat ni Pablo magatan-aw gyud ta niya. Si igsoon Pablo Gonzaga. Imong oras igsoon paduldol sa microphone para nga madunggan gyud nila pag maayo imong tingog. Okay, so Brother Pablo Migson sa ato ang Yes. programa. Welcome Migson Pablo. Yes. Hallelujah. Ngayong gabi kaninong tanan sa nagasunod sa programang Dalan sa Pagkabalaan. Yes. God. Ga ako na yung great dia si Kwan ng nasailoan ni Pastor. Ano sa Para luan? maghorot-horot na Kwan ni Pastor. Ano sa luan ng Japan? Papa makonde mag-great si ngayong gabi parinole sa kauban sa ibong kapita sa kinabuhi. Hallelujah. O sa ako na mga pamilya mga Gonzaga sa Lamigan, Amen. sa Nabhang. Yes. Kaninyong tanan. Amen. O mora to. Yes, Basta hallelujah. nga pinasiluan. Wala. May nasaluan ko, Pastor. Dapat yun. Sige. Ako din special kayo si Don Johnny Kaday. Sige. Si Brother Juni. Yes, yang kagawad Daniel pa Kaday. Maiday nga gabi ninyo diha. Salamat kayo sa inyong imong gitunol nga kantidad. Praise God, hallelujah. Nga kabay nga ang Ginoo balik sa pilo
sa inyuhang gugma nga kantidad nga inyuhang gi tunol nga hikanako. Amen. Praise hallelujah. Okay, so mo tong mga igsoon ang ato ang mga kaigsunan. Amen. Nga gikan sa Upper Carolan. Amen. Kinsa noon tungod po sa ilahang desire igsoon nga ato gitag sa aton ani. Yes, praise God. Taliwalas kani pong layo pod pastor niyo pagkakadto excited jud ka na. Mo na rason may igsoon na sila diri karon. Yes. Kay willing pod silang mo biyahe igsoon diin ila pong gustong makita o mahimamat ang atong makaigsunan dito dapit sa may Shaton. Amen. Sige, salamat gikan sa may Upper Carolan. O karita maigsoon sa Akbang lungsod sa may lungsod sa Bindoy, Upper Carolan Ayungon. So arita sa may Bindoy dapit sa pagpanguna po ni Pastor Arnel. Panusab siya nato karon. Pastor Arnel, sa imong oras sa imong mga pagtimbaya. Amen. Daghan nga salamat pastor sa Hallelujah. panahon. Unang-una maayo nga gabi sa tanan nga nagapaminaw. Amen. Sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Ug salamat sa Ginoo. Ini maong oras sa kagabion kinsa magadungog-dungog ta. Ini mao nga Yes, sigyaanan hallelujah. mga kaigsuonan. Tumudog alang sa katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Praise Ug unsa haleluya ang mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Ug salamat di ay sa kinabuhi niya Pastor Babor. Kinsa God. siya usab ang gigamit sa Ginoo nganong inyo kuron nga nadunggan diri mga kaigsuonan. Salamat. So, greet din ako akong mga ginikanan diya sa Kandagbas, maayo nga pagpaminaw ninyo. Diya ban sa kong mga manghod. Praise God na side ko nga karong orasahan nagapaminaw gid mo sa mao nga Sibianan din atong upod ni nga idol. Ang maong Sibianan. Yes, hallelujah. Mahoybis. Praise God mahimong di gid makalimtan inya. Yes. Bisan gani sa udto, pastor. Amen. Sumbunganan. Mahimo nga sakop man sa Bindoy ang amo pero nindot isab ang maong programa din doon na putay makuha nga mga mensahe kung unsa Yes, ang hallelujah. isab nga mga buhaton ining kalibutan. Amen. Salamat usab ni Sir Carlo Ruiz. Praise God ug siya mga kaubanan o bisan pa man sa family Kabilos diha may nga pagpaminaw. Ermislao Kabilos sa tibok ni mga panimalay. Sa tibok ni pamilya. Glory, hallelujah. Pagpaminaw ninyo. O sa family Muhares, Jundri Muhares. Uban sa tibok niya nga pamilya. Praise the Lord. Labi na ni Brother Janrel. Di natusab nga kasabay sa buhat. Yes, maong dapit. Amen. Unta Brad. Hallelujah, God. Nagkakuyog karon. Dire? Yes, Dinugma hallelujah. yun tayo nindot nga mga lakaw. Hallelujah. Yes, God, kung mahimo. Basi kung kaya pa nimo diha Brad, makaabot karon diri sa namangka di ata diri hulat nimo. Amen. Guna sa tay kalipay nga unta kasabay ta din ang mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong uyunan mga igsoon. Praise the Lord. O siyang igsoon diha o sa pamilya ehersito usab diha sa bayog. Praise God nahimo nga layo gini pastor sa atoa. Pero Hallelujah. diha nga gisakripisyo. Oh, Gani dunay mga panahon nga magbaha. Ay doon na may sapa nga labngunon. praise the Dili sila Lord. makauli sa ilaha. At Hallelujah. lang gyud sa balay usab sila nga kaila at lang gyud sila makatulog. Pero salamat sa Ginoo nga wala gyapon sila pul-i. Praise God sa pagsimba sa Ginoo tungod kay dunay mga Domingo nga mag-ulan, yung magbaha. Salamat usab sa inyo nga mainiton nga pagpangalaga diya sa Ginoo sa Amen. pamilya Ehersito, Rimuel Ehersito, uban sa mga kapikas kinabuhi diya sa imong Hallelujah. usa ka bata usab. Then sa family Balauro usab, Cindy Balauro maayo nga pagpaminaw. Sa tibok nimo nga pamilya maayo nga pagpaminaw karon. Hallelujah. Naminaw mo. Then sa family Urakoy, family Manaay. Praise God. Uban pa diha dili naman nato matinag sa tingali. Pero salamat sa inyo nga pagpaminaw ug salamat sa inyo nga mainiton usab sa pagpangalaga diya sa Ginoo ug pinaagi usab ni ana mga kaigsuonan. Then kita usab na himong makabaton usab og pinasahing kalipay din doon na tayo mga katawhan nga makita nga mga lagad sa Ginoo. Yes, hallelujah. Bisan pa man sa amigo usab pinasahing amigos kinabuhi ni Brother Kent Indoso.
Yes, Pagkin may Lord nga God. pagpaminaw. Yes, Yes, sa atong Lord asa mo nga pagpadulong diri. Hallelujah. Kita ti ka Brad nagkahinagbuhay ta. Yes, hallelujah. Ug sa tanan, akong mga classmates sa una DS Bible Training. Yes, Kumusta God. mong tanan? Hallelujah. Hinaot nga ang atong mga pakigsaad sa Ginoo, ato nga hunahunahon sa kanunay dili nato kalimtan. Then Yes. lisod ang atong mga pakigsaad sa Ginoo kun atong pakyason. Praise the Then Lord. mahimo nga sa ulahing mga adlaw mga kigsunan doon nagi pagmahay nga Glory mahitabo sa to atong thee. kinabuhi. Bisan pa man sa kinabuhi ni Mama Jilin diha sa Namangka, may nga pagminaw. Yes, ba? God. So, tanan na Hallelujah. lang nga nakadungog karon, maayong gabi kaninyong tanan. Salamat. Pastor. Amen. Yes, Lord. Amen. Praise the Lord. Please. Kapag inudang pastor nga pila ka greetings di ay. Marag na nalimtan ako ba kining marag ta Hinumduman, ang murag anay hinumduman. layo kaayo siya. Ako ang pinalanggang anak niya si akong greet di ay akong pinalanggang anak di ay kadi dong di Jiwin Sanoy Asa sa Dumagiti. okay. Hallelujah. Uban sa imong kapikas kinabuhi dayul sa o sa inyong usa ka anak kasi dong Russell. Murag namingawan ko sa bata. Hallelujah. Tungod kay pila ka mga tinuig nga murag nakasamua ang bata antud siya nga nagtubo nga hapit na mo patkatuig karon. Pinaut nga naa sa maayong panglawas. Ug magampo mo sa Ginoo nga ang protection sa Ginoo ana kanunay. Hallelujah. Mora na pastor. Okay, amen. So gimingaw lang ang lolo sa apo. Yes, God. Hallelujah. Lawan dito sa bata. Okay, kay murag imo na imagine pastor nga murag bag-usod kang minyo kay na may kaming bata. Okay, sige. Maayo nga pagpaminaw di sa may Damagiti. Usas mga family Sanoy, anak ni Pastor Sanoy. So, sanglit ang atong programa maigsoon karong Webisa mao ang pag dulot og mga esprituhan ng mga alawiton o pag tagad sa inyo usab nga mga mensahe. So ang inyong mga mensahe inyong ipadangat lang sa atong 0955-2944696 o sa ato pong usas mga cellphone number 0992-758-0072 o sa ato pong Facebook Megson open usab ta karon sa atong messenger. Salamat sa mga mensahe atong nadawat karon Megson ubay-ubay na ni pero sa dili pa ato sang pasudlo ng usas mga song request sa ato ang igsoon diha sa may barangay Dahili atong gitimbaya ang family Abing dira no sa ato mga igsoon labi na ni brother Ramil iman sa iyahang mensahe nga matod pa niya request lang kog song pastor katong ang Gugma Mo by MJ Flores TV. So ato ning hatagag pagtagad. Amen ang iyahang mensahe and after niini prepare maigsoon ang ato ang mga kaigsonan nga kaha kung palaran mahimong makadawat og 50 nga load. Amen. Nya tungod sa iyang pagtubag sa atong unang pangutana pero sa dili pa pasudlo nato ang unang song request by Brother Ramil Abing sa may barangay Dahili sa iyang song request ang Gugma Mo. Ang krus sa Kalbaryo, ang handong manasad ako, nagugma mo, kipasan mong tanan, akong sala kapakiyasan, nagmataugong ka, kay gibayran mo ako, gawas nung na kamatayan ba'y kahit
simbahon. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tinguha ko, masukod kanimo, boy, ikasing-kasing ko. Ang krus sa Kalbaryo, ang handong malasad ako, nga gugma mo, ipasan mong tanan, akong salamat pakiyasan, nagmadaugong ka, kay gibalik ang noon ko, gawas luna, kamatayan ba'y ka, ay ating simbahon. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Ginuha ko nga masukod kanimo, boy, ikasing-kasing. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tinguha ko nga masukod kanimo, boy, ikasing-kasing ko. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Jesus
Amen. Praise the Lord. Salamat sa mga mensahe sa awit requested by Brother Ramil Abing diya sa may Barangay Dahili. So, nining orasa mga igsoon, atong takna, paspas kayong nagdagan, wa man unta siya gukda. Kung sa Tagalog pa, nagingon nila, ang oras lumalalim kahit hindi hinihukay. Yes. So, bisag dili kaluton o imuhang kubkubon, mulalom. Okay, so ning orasa mga igsoon, prepare sa to ang unang Bible trivia. And within 5 minutes, pakisend dayon sa inyong tubag sa inyo sa ato ang pangutana. O daghan tang mga mensahe diri may igsoon. Matod pa ni Brother Ramil Abing sa mensahe, paapas di ay pastor. Greater day ko pastor family Abing, nila ni Rosita Abing, Noel Abing, Randel Abing, Alvin Abing, og sa family orasyon nila ni V. Marie Barba orasyon, Marvin Orasyon, Victor Orasyon, Maribel Orasyon, and God bless you, Pastor. Sige, salamat igsong Ramil sa imong mensahe nga ato ang nadawat karong gabionan. Okay. And nakahinumdum ko sa gingon ni Pastor Arnel ganina. Basen tuod na minaw si Brother Janrel Mohariz. Palihog, special na mention na lang yun nato dong. Palihog taog participate sa ato ang programa. Matod pang Pastor Arnel, basta makaabot lang yung kadiri sa ato ang main church karon or kaha kuyog ka ni Pastor Dan, mugikan si Pastor Dan mga alauna dito sa ilaha karong kadlawon. So dito na lang tingali ka sa Pastor Dan kung kaduha-duha na ka og dulhog karon diri. So sure ba silang naminaw? Mga to'y dakong solar si Brother John Ray. Okay, so palihog lang itungod sa ato ang i-propose nga magamit ka o ba ni Brother Ken Endoso. So doon na tayo mga pinasahi nga development sa ato ang Mac LGC Negros, which is ugma puhon ato na siya nga i-promote ang atong duha ka batanon. Palihog lang ta ni Brother Janrel kung naminaw siya karon. Mentras gikinahanglan tas Ginoo ato ang sanungon ang Ginoo. Yes. Dili daw ta na magpagamit tas buluhaton sa Dios. Og dili pud ta pasagdan sa Ginoo basta magpagamit pud ta sa iyang buluhaton. Dili lang taghuna-huna og negatibo kay Dios man ang ato ang sundon. Okay, so pasen kaya pa alas 6 pa bito. No, alas 6:58 pa kaya pa kayo. Gikan magani mi diha sa una og katong sa tong orasa. Alas 11. Nakagikan mi diha alas 11, alas 11, alas 12. Ato ang Thanksgiving nato ba? Mauli mi. O sa pagkakaroon, alas 7 na, pila ka minuto, alas 7 pa. So Brother Janrel, itong kinasing-kasing nga pagtawag. And salamat ni Brother John Ray, Sister isa to yung mama, nakalimutan ko. Linda, palihog ta og inform. Nami naman si Brother Janrel karon mahimo nga di nato ihikaw ang atong presensya kung gikinahanglan nga gamiton ta sa bulaton sa Dios, then dili man ta gipugos pero di pud ta angay mo balibad unya. May pugsan na pero balibaray, pero lisod pud og atong balibaran ang Dios kay basi kita na puy mohangi unya. Moingon na pud siya, oy times sa ikaw man tong ako ang gikinahanglan yan ibalibad, no? Kasi kanaon ta ba ibalibang no, sa gani pugas moy anihon. So alang sa mga batan-on diha nga kanang naapay kahigayunan nga gamiton ang inyong kinabuhi para sa bulaton sa Dios, then ayaw ninyo hikawi ang Dios. Okay? So atong gipanawagan sa makausapa si Brother Janrel Mohares, magpaabot mi dong sa imuha nga pag atungha alang sa usas mga special and pinasahi nga promosyon sa inyong kinabuhi kay nakita namo na nga magamit mo kamong duha ni Brother Ken o doon na pa may uban nga atong makita masaksihan, Pastor, nga pwede natong i-promote ang level sa ilahang serbisyo Dios Ginoo. Dili nato sila i-ignore, ato silang gamiton. Okay, so lahi-lahi mag-talent ang tao, lahi-lahi maghiyas. Pag makita nato nga kanang tawhan na dunay potential as an evangelist, as a teacher, as a preacher, nganong ato ang hikawan siya. Amen. Okay? So, basta naminaw, so makausap pa Brother Janrel. Amen. Kinahanglan nato imong presensya dong.
Amen. Tungod og alang sa buluhaton sa Ginoong nanginahanglan gyud. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, kuyog ta. Dili ayo migpasagdi sa ministry. Kuyog ta sa ato ang mga pagpamuhat. Okay? So, ang atong oras maigsoon alas 7:01 na gyud. Amen. Pagkadagana sa mensahe nato, pasensya na lang no sa atong mga live viewers karon, basta hindi na gyud namo matagad po tungod sa pagkadagan sa mga message ang atong na-open karon, ang ato lang linya sa ato ang timeline. So, ari sa ta sa ato ang una nga pangutana. Andam maigsoon, andam na. Basta sana andam na. Okay, so sa atong unang pangutana, sulod sa 5 minutos, palihog tagtubag. Praise God. Ang atong text line, 0955-2944-696, 0992-758-0072. Unang pangutana, napakasimple, 50 pesos nga load human sa atong programa, atong ipadala kung kinsa to nga makatubag sa ato ang unang pangutana sa ato ang Bible Trivia Exon. So, hilom sa tagadali ha. Hilom sa kanta diha. Unang pangutana may igsoon. Ang atong sabot aniha, asa mabasa ang tubag sa imuhang ang tubag sa pangutana unya palihog pakapini og address, taga-asa ka, kinsay ngalan nimo. Unsa man ang atong unang pangutana? Una natong pangutana, pila katuig ang pagsalaag sa mga Israelinhon didto sa Kamingawan. Pila ka tuig ang ilahang paglibod suroy didto sa Kamingawan. Okay. So, ang atong oras alas 7:02, alas 7:05 atong ikat ang ato ang pagtubag sa pangutana. O, sige. Samtang maminaw ta sa request, song request ni Brother Jason Oracoy. Doon ay song request ni Brother Jason Oracoy. Before nato, basahon ang iyahang kaning gitawag og mga greetings alang sa iyang mga igsoon nga naminaw karon. So, sa mga song request ni Brother Jason Oracoy, matod pa niya paki-play sa awit Adto Ta sa Langit. Wow, salamat. Nindot ni awita. Di kalibutan dinini ang atong puloy-anan kay ako usa kanumalap
kauban Jesus sa langit nga uluyan na. Amen. Hallelujah. Dito ta mag-uban. Adto ta sa langit ha. Mayaron nga dito ta mag-uban magsa. Sa to sa mga song request, sa atong mga usas mga avid listeners sa atong programa. Si Brother Jason, doon na siya i-text na rin. Jason Oracoy. Matod pa niya. Good eves mga pastor, maayong gabiin ninyo. Gretra de ko. Kus mga kaigsuunan sa panyabunan. Sa mga Ortiz family, Bacular family, Cadosali family, o sa tanang naminaw sa inyong programa. From Jason Oracoy, request kong song ato ta sa langit og antuson lang or pagtuo ko daghang mga pagsulay. Tulo ka buok ni. So ato lang pong hatagan ha og chance ang uban nga mga song request gani gaduda ko nga di gani nato ni mabasa or mahatag pagtagad tanan tungod sa kahagipot sa oras. 7:08 na. So ngayo lang mi daan og dispensa ha. Amen. So sa ato ang tubag sa pangutana, praise God na nagtubag diri matod pa niya. Gikan sa ato ang 06205 matod pa niya, good evening pastor. Ilasi Akabal sa Kabudlisan ang iyang tubag 40 years. 40 ka tuig nga pag libod suroy. Ato na lang palakpakan. Okay. Pero abi nimo kulang man gyud ning tubaga kay ingon mangani kong asa mabasa. Dapat na kay prove nga diha nimo gikuha nga bersikulo. Kaya nagon nay mabasa igsoon usas mga bersikulo daghan man ni sila nga verse. Pero mabasa nato diha sa Números 14:33. Then for almost 40 years wandering in the wilderness. Okay? 40 ka tuig nga libod suroy. Kay balo nang tag unsay rason? Unsay rason nga nung naglibod suroy to sila Brad Pablo? Tungod sa pagka masinopilon. Unta madali ra man untag abot ang Kanaan. Si Jacob bitaw nga gikag Kanaan nilugsong dito sa Ehipto. Dali ra mang naabot. Pero ngano nga ang mga Israelinhon nga gikan sa Ehipto mobalik na sa Kanaan ni dagan pa og 40 ka tuig. Tungod usa dito sa pagkasagot suton sa ilahang mga kasing-kasing. Ang pagkabagulbulan. Makapalangay gyud na igsoon. Kanang usahay unta tuli na ang mga pagpangalagad malangay tag husay-husay pa kay naay mga sakop bagulbulan. Ato pa ning pasig-ulion kay daanay nasakitan tungod kay nagbagol boring usa. Tungod sa pagkagahi sa kasing-kasing. Muna usa sa mga rason kung ngano nga unta di na maabtag binulan. Kaya atong tan-awon gud to si Jacob pastor, katong dito siya Kanaan, nya milugsong sa yuta sa Ehipto kay dito naman susi, nagpuyo. Kay lagi katong kasaysayan ni Jose nga gibaligya siya. O toy hinungdan nga nung si Jacob nakaabot sa Ehipto, pag imo nang basahon igsoon dili nagdagan og binulan, mga binulan kundi dali ra kaayo. Gikas Kanaan pag-abot sa pilara ka kapitulo na mabasa nimo diha nga naabot dayon si Jacob dito sa Ehipto. Yes. Pero ngano nga ang mga Israelinhon mga kaliwat ni Jacob nga sa pag biya nila siyuta sa Ehipto pabalik ngadto sa Kanaan nang sa pagkaunsa ang nabtan magtinuig 40 pa ka tuig nga nag kasalaag-salaag sila. O sa rason diha sa akong nagiingon tungod sa ilang pagka-sagot suton igsoon, pagkabagulbulan, pagkadili matinuohon. Yes. Bisag ingon si Moises nga, ugma pohon, pamunit mo og maunaha mura na gidaghanon. Pamunit mo og makaon og mas buntag. Ay ang uban pastor na mintaha. Halop-halop sa uban. Unta naay limit unta pero ang uban namintaha. Pero mo na giingon dito kun imo po nang basahon ang nagtigom og daghan. Amen. Wala pod maghingapin og ang nagtigom og jutay. Wala pod makulangi. Amen. Ano katong pagkauna igsoon, milagro magutong pagkauna katong mana. Amen. Pero dito nahilingan igsoon og kinsay mga bintahoso. Kay giingnan pagyod sa Ginoo nga mao ra nay gidaghanon nga ipakuha. Tagpila to ka omer, pila ka litro ang ipakuha. Himan-himan igsoon ang uban bintaha gyud. So dito nahiling sige hinosayay. Wala ka buylo dayon sa ilang panaw.
Okay, so congratulations. Ato na lang hatagan siya pabor si Kinsani. Igsoong ilasi. Mao ba gani siya igsoon ha? So kaning numbera paki-send na lang sa confirmation kung unsa ni nga classes network TM Smart aron nga human ini atong programa ato kang maludan turo GCash to di ay. Salamat sa mga nag-send sa ilahang ginagmayng tabang sa atong programa sa atong Bible Trivia. Then itong usang adlaw nakadawat ko 100 piso. Wa ko kay balo kinsay nag-forward sa akong GCash. So Yes, hallelujah. salamat ha sa atong maigsoon. Padangat mo 20 pesos ay dili na balibaran sa akong GCash number. Lord. Para sa bulatos Ginoo. So na-surprise ko tungod atong usang adlaw. Doon na nag-send na ako og 100 piso. May totoo 1,000 piso. No? Pero imposible ba? No, dili. Labi na ako ng Dios, magpanalangin sa maong mga katawhan, gamay ra kaya ng 1,000. Praise Lord. Okay, pero pasalamat ha na awa ko kay balog kinsa to. Wala lang po na ako trisa kay na may nag-ingon pastor. Ug nagani kay madawat ha ayaw na lagnganli kay basi kag ako na niya. Para nas Ginoo, ang Ginoo rag ako may nasayon. Amen. So, sa inyong mga donation maigsoon, amen. Doon na tayo GCash number. Praise God ang atong usa sa mga cellphone number 0992-758-0072. Amen. Tungod sa modernong panahon, Brad Pablo, Yes. lang sa mga atulos kahanginan, ipalupad ng mga piso. Oh. So, salamat ha, Igsong. Ansa ni? Sabi ni ngalan ko, ani, sakto ba ni? Nga pagkangalan, abay, gangalan diha og Ilasi? Ilasi o LC? LC Akabal or Ilasi ni dere. So, palihog lang confirm, Igsoon, 6205 sa imuhang message on sa baning network kay ato ning ludan human sa atong program karon. So, ini oras sa Megson, alas 7:14 na gyud sa iyong kagabion. Atong pasudlon ang dugang mensahe sa mga song request. Praise God, doon natin usang igsoon nga matod pa niya, Pastor, palihog tag play ni atong awit niya, Sukad nga nahimugso ka. So, aton nga tagag pagtagad, ang song request sa atong igsoon, Sukad nga nahimugso ka. Nga atong pasudlon may igsoon, sa amtang prepare na po ta sa sunod natong pangutana. Ayaw pagluya-luya karon ng takna sa pagmuta ang kakao. Buhat mo ako aron musimba kanimo. Walay utang, wala mong masayang. Bisan buhok, ibanan mo pinakabuo. Anong bang ibig mo, hindi na buhit. Wala ka bang masagat, ganap ko. Sukat nga na'y mong sukan, kasukasin ko. Lagi ang kalipayan natin ko. Kung sa biyahe ko, pagbuhat sa kamubot mo, mahimaya ka, ginuko. Inabuhin mo. Mga palagi sa tinako. Kung sa piling ko makahuli, may kawalan ko yung paso. Tunay ba't sulay sa aking pagbubuo. Pero ang pinagkakanan ako sa pampay magabato. Tagalay ng sukanin kasing-kasing ko. Lagi ang kalit
kalipayanan ko. Sa biyahe ko, pagbuhat sa kabubuton mo, mahimaya ka, Ginoo. Sa kinabuhi ko, kasing-kasing ko, labihan kalipayanan ko. Busag iyahi ko, pagbuhat sa kabubuton mo, mahimaya ka, Ginoo. Sukat nga naimong sukat, kasing-kasing ko, labihan kalipayanan ko. Busag iyahi ko, pagbuhat sa kabubuton mo, mahimaya ka, Ginoo. Sukat nga naimong sukat, kasing-kasing ko, labihan kalipayanan ko. Busag iyahi ko, pagbuhat sa kabubuton mo, mahimaya ka, Ginoo. Sa kinabuhi ko, sa kanyang mong sukat, kasing-kasing ko. Amen. Okay, so mo to maigsoon na usas mga song request sa atong igsoon nga sukad nga nahimogso ka. Amen. Ato ning basahon usa maigsoon ang ato ang mga mensahe. Basen atong mahisgutan to kinsa tong nag-send sa maong song request. Praise God. Gikan sa ato ang 0665. Good evening mga pastor. Great ako ni Kuya Nelson. Kaliwa og Papa Dadong og request ko og song Pastor Handa Ka Na Ba by Handa Ka Na Ba. Pastor, God bless you. Sige, ato ning i-try son, ato ang gidalikyat og download sa to ang so pasensya kaayo ha if in case dili nato ma cater inyohang mga song request o pagbasa sa inyohang mga mensahe, labi pa nga hagipot ra gyud ang atong oras. Bason tuhod og puhon ma-additional na tuloon nato ni ka oras basta katapos ang Huwebes. Pero sa dili pa day ko malimot, murag daw na tay changes Pastor Arnel. Ang amo ang program maigsoon nga adto sa katapusan sama karon ato ning balhinon og Pilimerong Huwebes. Kay labi pa nga katapusan nga Huwebes pagkaugma adto na tay special meeting, no? Sa ato ang mga pastors. So tingali maigsoon expected sunod Huwebes mao gihapon ni atong programa kay on namang Huwebes. Okay, so atang ilang gihapon ang ato ang sunod nga programa igsoon the same ra kay ato ning Osbon karong sunod bulan ang atong programa nga song request and pagbasa sa inyong mga greetings o sa atong Bible trivia adto na ni sa Pilimerong Huwebes sa matag bulan. So sanas mapamaging atong nakita para gihapon sa kahimayaas Ginoo. Okay, nindot man sa Dios katapusan Huwebes. Pulong sa Dios labi pang natay mga dugang nga mga backup atong mga pastors kay manungha magyod sama karon Pastor Sanoy. Yes. Son Pablo ay tungod kay manighapunta para sa ato ang occasion pagka-ugma. Okay? So
Daghana sa mga minsay nga atong nadawat karon. Praise God. Samanta. Arita sa ato ang text line. Okay, gikan sa 3600. Matod Panyagson, good evening Pastor. Pakigreet di ay sa always naminaw sa angdalan sa pagkabalaan. Diri sa Tibuok, Setio, Kabodlisan. Kanay, maragmaw niya to ang kung ganina request. Ilabi na jud ni Mami Inding Beronio o sa Tibok niyang pamilya o sa family Minggito, Auntie Emily. Okay? And Minggeto oban sa iyang bana o sa iyang mga anak, labi na jud sa family Pino, Auntie Joy Pino oban sa iyang bana Sinong June Pino oban sa iyang mga anak og ni Yuyo Yuning Minggito. Sige kani mayo ubay-ubay gani dere. Dumig song naminaw diha karon sa may kabudlisan, labi na jud sa akong ugangan nga always pong naminaw, Mama Mili. Pagarito kay